makita ang together. Busa ang Diyos igugmaa, og siya pirmi unaha, pirming huna-hunaa, iya kang gihigugma. Bisan makakasalat ta ning kalibutan na, ang Ginoo wala nagpasagad sa atua. Gihatagan pata sa Diyos ug pag-asa para magbago ug mobalik ta sa iya. Ang gugma sa Ginoo kay forever, ug naraniyang together. Atong kinabuhi sa Diyos i-offer, kay iyang mga pulong nalilayer. Ang gugma sa Ginoo kay forever, ug naraniyang together. Atong kinabuhi sa Diyos i-offer, kay iyang mga pulong nililayer. Kamatinod-anon ang atong Ginoo, ang iyang mga pulong ginuudyod kaayo. Walay bakag sa mga sad sa Ginoong Hesukristo. Maong nagpakataw si Diyos kalibutan kay gagmatan niya pag-ayo. Maong walay rason nga ang Diyos dili nimo siya unahon. Maong walay rason nga ang Diyos dili nimo siya higugmaon. Ayaw ibaylo ang Ginoo sa mga butang pangkalibutanon, kay ang Ginoo labaw sa tanan ug himo adoption. Maong daghang broken hearted kay gisunod na ang kaugalingon. Napatuyang rasa gusto ug wala sa Diyos nga kabubuton. Ug una igsuon ang atong Diyos mapailubon. Dili siya daling masuko, maong buhi patakaron. Ang gugma sa Diyos kaniadto, maurag gihapon. Magbago pag imong hinigugma, kaysa labang makagagahom. Maunang isuhi mo ang Ginoo nga imong priority, ug si Zara Judas imong kinabuhi ang the one and only.